Mga ka-idol, mayong adlaw. So, di ako karon mga ka-idol sa Gaisano Grand Mall, Mualbual. Kaya nipalit ko og bugas mga ka-idol. Daghan kay sila stocks diri mga ka-idol nga bugas tag 25 kilos ang sulod ang mga ka-idol. Nya tag 1,200 rani ang sako mga ka-idol. Mo ni nipalit ko mga ka-idol. Oh. Ang pangalan ni kay Hasmin. So wala na sad sila atong binhi rice ang pangano. So kanina sa ilahan di tinda karon diri mga ka-idol sa Gaisano. So daghan kay sa stock mga ka-idol na diri sa unahan. Idol, Oh, shout out idol. idol. Wala kay sticker daw. Shout out ko diya sa akong mga amigo na ka-idol. Ah, kasi pangalan niyo mga idol. Shout out. Eric Sambilan. Shout out idol Eric Sambilad og Jimar. Jimar. Shout out ay mga idol na ko diri mga idol Please oh like, mga follow, followers. share mga ka-idol. Ah, nag-vlog mo idol. Sarap. Kalinga vlog bot. Okay. Picture sa idol ha.